unang adlaw sa bulan sa Pebrero 2021. Kumusta nga to ang adlaw, mga katinig? Ako ang partner na si Kabong Ponyo. Na, sa nilabay nga mga adlaw, grabe nga mga panghitabo. Daghang kayong mga patay, wala tuo. Ang mga gika-report nga mga nangamatay, mga katinig, tungod sa disgrasya, tungod sa pagpanglutang o operasyon, no? Paunsa man natin pagsugod ni. Okay, ato sa tagsa-tagsaon. Kini nga diya sa may barangay New Haniway, sa may Amlang, Cotabato, mga katinig, kung nga diin usaka operator, no, sa boom truck, mga katinig, ang apil nga nasunog sa iyang sakyanan. Human nga nakauitan, no? O nisangit ang katong iyang boom sa iyang truck sa usaka high voltage nga linya sa Cotabato Electric Cooperative alas 2 pasado niya itong nilabayang adlaw ng Sabado, no? Alas 2:10 sigun sa impormasyon nga atong nga nahipos. Kung diin, mga katinig, namatay katong biktima nga nailhang si Noel Reponte. O, kapangalan pa ni sa teacher nga taga NDU. Nga si alias Nonoy, 47 years old, mga katinig. Residente kini sa Zamora Street sa barangay Poblasyon na Amlang. Kung diin, samtang kauban ning duha ka mga laborer o mga worker sa Jargon Construction Company, ilahang ginakarga ning concrete cement, mga katinig, og mga bakal nga mabit kanang makita gani ninyo kanang mga ginagamit nga barandilya nga mga bakal, daplins dalan, mga katinig, mao nang ilahang ginakarga dito sa boom truck og sa dihang aksidente nga nisangit ang katong boom dito sa 13.5 kV, no? Nga supply sa kuryente, pero single phase man doon na naras mga 7.5 kV. 7.5,000 volts, no? Ang naasoy nga kuryente, pero grabe. 110 ramang gani mo kirig naman ta. Kanabakang 7,500 na, no, nga boltahe ang kakusog, mga katinig. So sunog yun. Ang katong duha ka mga helper nakaambak, hinungdan nga naka sila na matay. Kinipika sa lang, sir, kay kaliwat na siguro ni Indian. Kana sir, paliw ko, sir. So ang Cotabato Electric Cooperative nagpahigayon usab og kining ilahang kaugalingong investigasyon kalabot nini og gipaniguro ni Cotelco General Manager Godofredo Homes nga maghatag sila ga financial assistance ngadto sa pamilya sa biktima, pero kinahanglan lang i submit katong mga requirements, no, katong panghitabo. Dunay kalakip nga mga police report o uban pa, no? So mo na siya. So mo na siya, mga katinig, no? Samtang sa Picas Bahin, diri sa Midsayap, Cotabato, adunay tulo ka mga namatay o I think duha o tulo po ang mga nasikop, no? Sa nahitabong joint operation sa Midsayap PNP o kining Philippine Drug Enforcement Agency. Paano sa ba nahitabo nga nahimu mag sinukliay og bala ang katong naasoy nga operasyon nga gika matay sa tulo ka mga suspected na drug pusher. Nga sumala pa mga membro kuno kini sa mga criminal gangs, no, o nga mga lawless group diha sa may Midsayap. Kato mga namatay, na ilhan sila si Fahad Ang Gagaw, Tata Mamintalo, si Talusa Baundi, nga mga membro kuno sa Armed Lawless Group. Nasa linya sa itong komunikasyon at makahinabi ang spokesperson sa PDEA 12, si Ma'am Kat Abad. Good morning, Ma'am Kat, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Sir Loy, and sa tanang nagapamina sa iyong programa na Mayang Buntag sa Tiyan. Mayang Buntag, ma'am. Buot lang na mo, Masairan, kining nahitabong natigayong operasyon, no, sa Midsayap, Cotabato. Paano sa nahitabo, ma'am, nga nahulog manig, shoot out ba ang tawag nini sa nasoy nga operasyon? Actually, sa kanina operasyon, ang atong target din isa ka regional target listed personality and allegedly member of an armed lawless group in Midsayap, Cotabato, no. So, since 2015 pa ni siya na ito gina-workout o gina-trabaho. However, dili man silog-silog because of
itong presence of armed group within sa area. So we could just assume, however, last January 30, 2021, maunin together with our partner from 34th Infantry Battalion, maunin atong partner sa Pirino, together with Nicayat MPS and North Cotabato Provincial Highway Patrol Team, we conducted search warrant operation. So morning to siya no, mga 8:30, however, prior sa pagtulog pa lang or pag-implement sa search warrant, nagkaroon og kaning exchange of heavy gunfight between our troops and katong sa ato nga mga target. So this led to the death of kaning tatlo na kauban ani ni Tony Mamimpal, which is our main target. Mauni siya itong regional target listed personality. And dalawang arrested no, kaming wife niya si Tony Mamimpal ang kaning sa Paramantikayan na nandun din sa area. So we still pursued with our search warrant implementation, and during the operation, naka-confiscate pag 8 sachet ka shabu, no, more or less 40 grams ang weight ani na asa 272,000 ang value, and tatlo ka different caliber na firearm, no, so na ay Bushmaster rifle, like M16 rifle, like M14 rifle, all with inserted magazine and live ammo. Grabe. And na-apod tagi nag-decarnap na motorcycle na i-confiscate, na-turn over na po nato sa Highway Patrol Team. Tatlo po siya ka different units of motorcycle na nag-decarnap and utilized for the drug transaction. So, ang area ani nila, aside from Region 12 and aside from Amitayat North Cotabato, kaning wife niya morning to the travel pa to Region 11 kung naa sila yung mga customer dito, and dito po sa area sa pipila ka area sa Barm ang ilang area sa illegal drug operation. So sa kadako sa ilang area of operation, sobra pa na sila sa itong mga otoridad na kanyang-kanyang area of operation, no? Sa kadako sa ilang area, buot pa sa buot ni Ana, big time na ning naasoy nga grupo. May mga itong mga big time kay aside from kanina inaasoy grupo jud na armed. Regional target listed na pasok din siya sa target list na ito sa bilog na region, no? So, meaning sa priority po na ito nga kailangan makandakan ng operation. However, during the operation, wala ni siya. Nakasibat siya noon habang nag-exchange ng firefight, nakasibat niya na itong target. So, dalawa lang arrested and still we will find the things against him para eventually pag magawas yan ng warrant of arrest, then we can arrest him. Ma'am, klaro na ito, itong mga nadakpan sila, Hazel Joy Camacho Mamintal o katong si Satar Canton Mantikayan. Kini si Mantikayan, unsa po'y involvement nini? Tauhan ni siya ni Tony? Tauhan niya po siya ni Tony, sir. Unsa ni siya, unsa yung trabaho sa grupo, runner ni o unsa ni? Yes sir, kung ay mga order mo travel ay siya ang party gapon sa magbiyahe, and kani po na siya yung mga kumbaga mauning tao niya eh. Siyempre, this is they will serve also as their protector, no, kung ay mo sulod dito, then mga tao din niya ni siya ang ginagamitan. Kung dugay-dugay na ang inyuhang gi-build up ng mga information o gapag-hunting sa grupo ni Tony, buot pa sa buot ni ini, kay dugay na sila nag-operate, lawak na po ang ilahang koneksyon. Yes, possibly yun siya, sir. And considering na maawal ng ilang area of illegal drug business, ano na eh, kung tanawin mo, Region 12, Region 11, and Barm. So, pipila ka area na dira sa mga tatlo ka region. So, ibig sabihin na lawak na iyang connection. Oo. Unsa mga kaso karon ang ginaatubang nining mga nadakpang mga suspect o kadtong ginagukod pa nga si Tony? Do na ba'y laing pang dugang kasong ipasangat batok nga tukang Tony? Yes sir. Sa today kami ang mag-file o kaso ang 9165 Section 11 particularly sa Republic Act 9165. Our counterpart from the PNP, sila ang mag-file aning RA 10591 kaya naman tayo firearms na kuha. And siguro ang Highway Patrol Team na ang mag-file o kanin sa motorsiklo, no, RA 10883 kanin sa Carnapping Act, no, kaso. Tatlo ang kaso. Mga pila ka motorsiklo itong na-recover, ma'am? Tatlo, sir. Tatlo ka different units ang motorcycle.
Kining naasay nga mga motorsiklo, unsang klase ni ma'am? Kay daghan ra ba na biktima sa karnaping diri sa probinsya? Wala ko lang na sa motorcycle, pero pipila po ito. Actually, diba ko itong previous operation na ito sa pagkakan po tag-motorsiklo nga nakuha. So, pwede na ito siya makunas nyo kay before na ano yung mga mode of transaction niya instead of kwarta ang ginahatag na ang mga motorcycle in exchange of illegal drugs. So, maugan nga ang ginakauban na ito ng partner from Highway Patrol Team po and HPG sa mga pag-inaan mga pipila ka-operation na kauban na ito sila because naupod yung ginatanaw nato kanyang why may mga different units of motorcycle but aside from the ones na ginautilize ko nila during their illegal drug trade. So ang katong mga kliyente nila, kung walay kwarta, motorsiklo ang ginabayad, exchange sa Cebu? May mga cases na ganyan. Pero itong na-consecute natin ngayon, the PNP was to conduct further investigation on this. Kung kasi sabi natin allegedly carnap. So we will the PNP will look and up investigation on this kung tinuod siya ng carnap. However, mauna ang business information na nakuha nato no na mauni ilang mode of transaction po ginagamit sa ilang illegal drug business. So we will know if after siguro ng investigation from our partner from the PNP kung unsa doon ang resultant. Ma'am, na-mention mo itong sa pikit, no, kay sa impormasyon among nahipos sa duha ka mga miyembro dito sa MNLF, ang target sa operation nga nakasibat, o pila to, 74 nga mga suspected carnap motorcycle ang na-recover. Kini nga naasoy nga mga motor, ma'am, asa na ni karon, o kumusta na po ang gihimong validation ninyo niini? Siguro ang partner nato from the PNP ang makatubang sa tani ng PCR po. So, okay, get over sila, no? Get over niya siya. Even this, tatlo ka motorsiklo na recently na na-confiscate na turn over na nato sa PNP. So siguro sila na po ang mag-answer, no? With regard sa kung unsa man dyan ang part ani. Oo, so so ang advice nato nini sa mga nabiktima sa pagpangawat og motorsiklo o kining nakarnap ilang motorsiklo, i-verify nila kay base ila atong mga motor nga na-recover dia sa pikit og sa Midsayap. Siguro sa pwede sila mag-sa PNP. Oo, sa PNP o sa HPG no, sa Highway Patrol Group nato. Yes, okay, para masuta, always lang dalo ng dokumento. Kay Deris Kidapawan, last week o the other week, no, doon na po'y nakarnap din nga motorsiklo nga gipanag-iyahan sa usa ka empleyado sa beauty salon. No? But anyway, sa side sa ato ang pideya, ma'am, kumusta ang inyong assessment karon sa illegal drugs sa probinsya sa Cotabato kay murag sunod-sunod ang patay o may mga kalabot sa illegal drugs? Gani, ang kadtong mga nilabay nga adlaw do na po yung mga operasyon, for example diya sa may makilala sa may Matalam, kung nga diin na pilapod ka mga drug personality ang napatay ni atong Sabado, do na po yung napatay diha nga suspected drug pusher. Sa ato sir, ang atong mga ginakandak na operation, of course priority nato jud ning mga naa sa high value target nato ug mga naa sa target list nato. So for January, so far, ang PIDEA, ang nakandak na ito na operation na director sa North Cotabato, kanyang sa Pikit o sa Midsayap. So siguro kanyang mga other operations diha sa North Cotabato, operation from our partner from the TNP also in coordination with PIDEA. However, for PIDEA, mauwi so far ang ato pa na implement na mga search warrants for this month. Pero unsa kalala ang sitwasyon sa illegal nga droga sa probinsya, ma'am? Kay nakita nato buot pa sa buot ni Ana kung adunay pa'y mga nahitabong operasyon, doon pa'y daghang pang mga nagapayuhot. Yes sir, based assessment nato sa drug situation nato na agihap po tayo mga monitor diha no, na mga several groups food and mga drug personality na involved in illegal drug trade. So kung based accomplishment na to last year, kung matanaw na to ang data volume sa seizure, ang pinakadako dyan na seized food na to no, in comparison with other provinces in Region 12,
So far, ang dako ng volume is from North Cotabato. Maybe because of the strategic, because of the geographical location. So niya nga, also niya usually ginaagihan po sa mga illegal drugs prior makaabot dari sa other provinces in Region 12. So kung sa base assessment, na aga po of course, na aming mga drug personalities, aga po, maugani nga, puspusan po talagang ginakandang ng mga operations and drug clearing program, katara. Eventually, talang na barangay diha po sa North Cotabato mag-clear. However, isa sa ka-challenge po sa ito is kanilang presence of kanilang mga armed na mga groups. So, maupod ang isa sa mga challenge po sa itong mga anti-illegal drug operations. Asa ganda nagagika ng mga illegal nga droga nga ginaagi sa probinsya sa Cotabato, ma'am? Outside the region sa Shutter, so ang iba di rin from Luzon, Gapon, ginaagi di rin po sa pipila ka area, iba by landfood, patilong din sa region. So, iba naman din sa mga adjacent municipalities, Japan and province niya sa North Cotabato. Ado na ba may na-monitor nga doon ay Shabulab o wala? So far in region 12, wala tayo na-monitor na Shabulab. Okay. Ma'am, salamat kayo ha sa imong higayon nga gihatag na itong programa. Basi doon na pakidugang mga impormasyon o mensahe alang sa itong katawahan. Today, no, together with our partner from other law enforcement agency, magrapadayon lang po sa pagganda sa atong trabaho. And of course, we ask for cooperation from our citizens na kung naa sila mga report. We can always send their report sa itong Bumo kay Wilkins sa Facebook page. Diha, sana nga report sa nag-aagi and gina-validate and we will act on it kapag na-validate na nato on sa mga information na nadawat nato. So siguro maulang to Sir Loy, isa kamayo nga aga sa tanan nga nagapanginam. Dagang kayo salamat, Ma'am Kat, og thank you so much po sa information. Congratulations for the job well done, no, sa inyohang success operation against illegal drugs sa probinsya sa Cotabato. Mga katinig, inyong nabati ang spokesperson sa PDEA, si Ms. Kat Abad, kalabot nining ilahang padayon nga operasyon diha sa may parte sa may Matala, mga katinig, kung diin napatay po itong usaka ni Sukol, no, sa natigayon nga operasyon sa munisipyo sa Matalam, Cotabato, kung diin ang tropa sa Regional Intelligence Division sa PNP 12, no, ang nagpahigayon sa operasyon og dito na nisukol, sumala pa ang suspect nga nailhang si Mastura Mupak, taga Isulan Sultan Kudarat kini, og usa ka Mansur Abdillah. Si Mansur Abdillah alias sa Dato, no, nga kung diin residente kini sa Pagalungan na Maguindanao. Niadtong alas 4:30 sa hapon nitong Sabado, gipahigayon katong drug buyback operation sa may barangay poblasyon na sa Matalam. Apan sa dihang nakipag-transact na ang mga suspect ngadto sa nagpanggap nga mga pusher buyer nga mga pulis. Nya nabalan pulis di ay ang ilang katransak dito, no, nakiga sinikloy ay og bala kininga naasoy nga mga suspitsado, mga katinig, og dito napatay si napatay itong isa sa mga suspect, mga katinig. Okay. So sa kasamtangan, diyan mo makita kung unsa pagyud ka napagyapon ng presensya, no, sa illegal nga droga diri sa probinsya sa Cotabato. Hinaot kita, mga katinig, nga kini mahatagan og madakpan katong nga mga responsable sa mga pagpayuhot kay Luoy Intawon kayo, no, kini nga mga nadaot ng ilang pangutok tungod sa paggamit sa illegal nga droga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:23 na atong oras samtang sa Pikas Bahin, importante nga atong pakusgon ang tuang immune system aron mabatukan nato ang gilain-lain mga balatian, labi na nga naa kitay bahad sa COVID-19 karong panahuna.
Pinipinagi sa healthy lifestyle o usab ang pagtumar sa mga food supplement, ang Yaki Herbal Capsule dako kayong matabang para sa pagpaligon sa itong pangdepensa. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo, taga Pinamangkulan, Butuan City, sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit mas, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, yung gawa sa resulta sa biopsy nga, papillary carcinoma. Wala ko lang na panahuna, kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Kunya mo to pag gawa sa resulta, natingala ang doktor, ngano daw nga, kung sa'y tabo, ngano inigatip ang daw resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Isa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan. Pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, o makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds, gihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makit-an kini sa Duverlanes Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:26 ng atong oras, mga katinig, padayon kita na itong programa. Puro madugo ni ato ang mga ginaisgutan ron, no? Diya sa may matalam ko tabato kung diin natigayin po itong bypass operation nga kung diin duha ka mga suspected drug pusher ang napatay nga nailang sila si Mastura Mupak, no? Nga taga Isulan Sultan Kudarat o si Mansur Abdila alias Dato nga taga munisipyo sa Pagalungan, Maguindanao. Unsay report na kaabot ni ini sa ito ang PNP Provincial Police Office. Nasa linya sa itong komunikasyon na itong makauban, si Police Lieutenant April Rosa Soria. Ma'am, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Well, Sir Loy, may buntag. May buntag po sa mga wala sila. Apo, ma'am. Unsay impormasyon nga nakaabot sa imo, ma'am, kalabot sa nahitabong shootout ni adtong alas 4:30 sa hapon ni adtong Sabado sa may Matalam? Yes, Sir Loy, no. Noong January 30, 2021, alas 4:40 sa hapon, natay operation sa Diversion Road, Turok, Morning Glory, Barangay Poblacion, Matalam, Cotabato. Oo. Ngayon, Sir Loy, after ng transaction, nakabali na yung mga puso or buyer na mga suspect. After ng pre-arranged signal na yung aarestuhin na sana yung mga suspect natin is na-sense kasi ng mga suspect na police officers yung aarest sa kanila.
Ngayon, nagpaputok itong, una kasing itong... operation, later na lang siya na-identified. Siya yung unang nagpaputok sa mga operating elements natin. Ma'am, sandali, medyo nag-cut doon sa signal kanina, no? Nawala yung signal niyo. Sino yung unang nagpaputok ng baril po? Ba medyo iano yung volume ko? Mahina. Hindi, nakita yung sobrang malakas po. Ah, malakas masyado, bawasan ko. Okay, apo. Sandali po. Okay, sorry, po. sorry yan. Yan okay na po okay yan. Okay lang po, sir. Okay na po, sir. Like. Ayan, okay na. Sige, ma'am. So, ma'am, apo, sino yung unang nagpaputok po? Na anong pangalan doon? Si Al Qaddafi Libasan Mupak, Sir Loy. Ito siya yung unang nagpaputok. Al Qaddafi, ito ni Mastura Mupak. Yung may dalang granada, yun yung sinerban talaga, yun talaga yung katransaction ng mga operating elements natin. Ito, I mean, yung power buyer natin. Ito na yung taga Isulan Sultan Kudarat, no? Opo, yung unang nagpaputok, siya yung taga Isulan Sultan Kudarat. Okay. So, after doon sa pagpaputok niya, kumusta? Ang resulta, may tinamaan ba sa mga pulis o wala naman? Wala naman po, sir. Pero may na-recovered naman ng mga 5 cartridge cases doon sa scene kung saan nangyari yung transaction. Mm-hmm. Magkasama... Etong ano, sir, magkasama po itong dalawang ano suspects natin while doing the transaction. Mm-hmm. Paano naman napatay itong si Mansur? Nanlaban din. Natural, sir, Loy. Kasi yung kasama niya, nagpaputok ng baril, natural, nag-return fire yung ano natin, yung tropa natin. Ngayon, kung si Mansur, sir, Loy, bumunot ito siya ng granada. Okay. May asat granada, pinull out niya yung ano, sinubukan niyang walanda, na-pull out na yung pin. Kaya binunot siya ng tropa natin. So, hindi niya talaga nabunot yung pin ng granada? Attempt lang? Pagkita ng EOD doon. Yes, ma'am? Papa, Sir Loy. Naputol. Hindi niya totally nabunot yung pin, Sir Loy. Okay, mabuti naman, ano? Kasi kung nabunot yun, at siyempre, sasabog na, ano? Sumabog na. Pero hindi yung granada hindi ito sumabog, na recover to ng mga EOD team natin. Opo, na-recover din siya kasama din sa mga ilang baril yung na-recover ho ninyo? Ngayon yung na-recover sa area natin, Sir Loy, sa crime scene is that nakakuha tayo ng isang para ordinance sa caliber 45. Na may chamber load ito, Sir Loy. Then, 2 pieces na lab ammunition sa... yung 3 pieces, 5 cartridge cases. Ito na yung pinaputok niya ng suspect, Sir Loy, na si Mupak. Meron din tayong 1 piece live ammo ng caliber 45. At 2 pieces, 5 cartridge cases na 9mm. At 2 pieces, 1,000 peso bill as buy-bust money. Ito yung tinanggap ng mga suspect natin na pera galing sa sewer buyer natin, Sir Loy. At 1 unit Honda motorcycle, color black, with plate number LA12 and over sa crime scene. Kasama na doon yung granada, Sir Loy. Yung bala, yung empty shell ng 9mm, ano yun? Saan galing yun? Sa ating mga polis? Sir Loy, doon na galing yun sa tropa natin na aaresto na sana sa kanila. Aha. Yung lumapit sa kanila, Sir Loy. Anong personality nito mga suspect, ma'am? Napansin mo hindi sila taga Matalam? Yes, Sir Loy. Hindi taga Matalam itong mga suspect natin. Pero based sa mga surveillance na... Matalam EPS is doon sila sa Matalam EPS sa Matalam Municipal sa kanila, Sir Loy. Nako. So itong mga suspitsado, ano to, matagal na nag-ooperate yan sa may Matalam?
Probably, Sir Loy, kasi hindi naman tayo gumagawa ng operation na baraba lang. Minanmanan ito sila, binalidate ito kung talagang nagtitinda. And so far po, na-confirm talaga ng mga tropa natin na nagtitinda sila. Kaya kinadakan sila ng operation. Aha. Ma'am, salamat po sa inyong binigay sa amin ng mga impormasyon at update dito sa naturang insidente. Anyway, maraming salamat, ma'am, at magandang umaga po ulit. Mayong buntag. May buntag, opo. Si Police Lieutenant April Rose Soria, ang atong spokesperson sa Cotabato Provincial Police Office, no? May kalabot niining nahitabong bypass operation diya sa may barangay poblasyon sa Matalam, Cotabato, kung diin duha ka mga target personality ang na kabsens kinabuhi human na sumala pa ni Sukol sa atuang mga law enforcers, no? Nga muda ko pinunta ang adto kanila human nagpositibo nga napalitan sa illegal nga droga. Amo atempada mo bunot o granada, no? Kining usa sa mga suspect o sa dihang mo bunot na gipusil na diretso mga katinig. Alas 6:34 na ang atong oras. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walang exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipailang-ilang. Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural o mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro. Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Himsog na o wala na ginaatake sa Hubak ang anak ni Angelique Capucaw na si Juni, taga-Lawigan, Mate City, Davao Oriental. So kanya kidiyake, vitamins ang ginapainom ni ini. Kuan mong guni siya, magsakit-sakit, Hubak po, mantumig hospital, makapaaso mi. So kanya, gi-vitamins na ko na siya, diyake na ko, kumagligo akong painom nun, maulian naman siya, wala na siya, kuan na, Hubaka. Kanang kidiyake vitamins, mas epektibo, dapat subukan nyo. Palit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Asked Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sa yun ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Caplet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itga naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Eh? Ako may experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Hindi pa tumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra ito siya din. Naulian ko siya, gutang yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang ito lagi. Nagang tambag yung kiyam siya. Isang tambala, sir. Panamox. Okay. Na kayo. Ang Panamox Guild, parehas ako sa mga beginners, payigit siya. Okay. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel. A quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire.
Empire. Ally Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at Ally Resort and Hotel. Remember the place. Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kinabawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:39 ng atong oras. Padayon kita na itong programa ng Tinig ng Bayan. Kumusta ang itong mga estudyante dira? Ang itong mga ginikanan? Ang busy pod? Hala, sige, kayod lang taani, no? Kaya tungod dili pag yun pwede ang face-to-face, so nagpaabot pa kita sa mga development. Pero kung imong tanaw ng national mga katinig, doon na yung mga promeso, sumala pa nga bago mag-ending first quarter ana-ana ang bakuna, no? Katong gipagawas nga statement ni vaccine na Czar Carlito Galvez, kung diin gipromeso sumala pa nga kung diin ang mga pharmaceuticals, no, nga naghimo og bakuna magpadala na diri sa Pilipinas. Gani 78 countries na sa tibuok kalibutan ang nagsugod na og pagbakuna, pero kita wa pa mga katinig. Gisulti pa sa gobyerno nga karong Pebrero sumala pa pagasugdan na ang vaccination program. Sumala sa National Task Force Against COVID-19 kay kinihuman giaprubahan sa gobyerno ang COVID-19 mass vaccination plan, no? So tanaw na to, tinuod ba gyud ni? Gimanduan usab ang mga lokal nga gobyerno nga magtukod og vaccination operation center, kinigitawag nila VOCs, so sa madali nga panahon. Diris kidapawan, ginahisgutan na ni mga katinig gani, doon na ay mga ginahimong lakang nga ipailawom sa training og seminar kining mga mubakuna, no, nga mga nurses, midwife, pa mga pharmacist, no? Kay dili man ni basta-basta ang pagbakuna ni ini, og ang pinakaimportante ang shipment og storage, no? Anyway, atong tanawon kung say mga mahimong dagan ni ini kay Pebrero naman ron, mga katinig. O karong adlaw Pebrero 1 naman, subot pa subot niya na karong bulan na, matuman na ba kaha kini o pasalig lang? Mo na ingon nila perminte nga salig lang, ayaw laglaom. Mo na ingon nila. Sa side sa to ang mga estudyante, taas-taas ang nga panahon ang ilahang pag-inantos mo ng uban kay tungod lagi murag unsa tawag ni anak kanang naburyong na ba, no? Ang ilahang pagtuon naapektuhan gyud ang ilahang mga grado, pero karon gina rekomenda nga ipatuman katong ipasa na lang ang mga estudyante. Kay tungod lagi na kita sa pandemya, makasabot ang atoang mga teacher, mga DepEd official nga tungod sa kalisod sa sitwasyon, maglisod man ganig pagsabot ang mga estudyante nga bisag anaa sa atubangan o naga face to face, samot nga online or kining blended learning atong ginapatuman. Unsay mga reaction sa atong mga teacher pod, no? Especially diri sa probinsya sa Cotabato, uyon ba usab sila nga sige, ipasa na lang ang atong mga estudyante. Kay tungod lisod gyud ang sitwasyon nila.
Pero si DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio mga katinig nagsulti, nga dili pwede, no? Dili fair, no? Dili patas. Nga ipasa na lang tanan kaya doon na yung mga estudyante nga nagapaningkamot. Ang ubang mga estudyante, aw, basta makahawig yan ng cellphone, binimog nagtuon, nagdula dag ML. Nagdula ka ng sana sa COD? O sana ng COD ka bong? COC. Ha? COC. Ah, COC? Ah, cash on delivery mo nito, no? Oh, so, dili na ay COD. Unsa nang dula? Na, murag, na, basa mo, na siya. Inilisod ding, di tatigdulaan na, no? Si, ato ang spokesperson sa DepEd Cotabato, si Sir Charlie Antipolo, ato ang makahinabi. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, Sir Loy, good morning. Good morning sa tanang nagapaminaw sa Tinig ng Bayan, sa Joy FM. O ginagreet po na itong atong School Division Superintendent, si Sir Isagani de la Cruz. O gato ang duha ka ASDS, si Sir Bert Montero o si Sir Mario Bermudez. O dagang salamat o maibuntag sa atong mga teachers, sa atong mga estudyante o sa atong mga ginikanan na ginagapaminaw. Oo, murag kinisya hisgutanan yun eh, kay hapit naman mahuman ang atong school year 2020-2021. O gakabalo kita na sabta na to ang sitwasyon sa itong mga estudyante kung unsa gyud kalisod ang ilang gipangagian. Pero kung kamo pangutanon na sir, uyon ba mo nga ipasa na lang tanang mga estudyante tungod kay nakasabot man kita sa sitwasyon? Sir Loy, base sa ito ang palisiya ang ipagawa sa DepEd Order number 31 series of 2020 o katunang last year, no, October 2, ipagawa, nga wala kita ginatindugan nga no fail policy ang DepEd. Nagpagawas kita og DepEd Order o kung saan na ito pag-assess ang mga performance at ang mga estudyante, apan wala ginaingon nga ipasa na tanan nga estudyante. Doon na kita yung mga proseso, doon na kita yung ginasunod nga guidelines kung unsaon pagkakuha sa isa ka estudyante sa grado. O gatong diniunta na to kalimtan, no, para sa mga ginikanan, sa mga learners na to, o pati po sa mga teachers nga ang paghatag o assessment and feedback sa ato mga learners sa ilang performance, shared responsibility kini Sir Loy, no? Dini lang kay sa teacher ni nga trabaho, apan trabaho ni sa tanan, teachers, learners, o appeal po ang pamilya ni Sir Loy. Kay karon ang atong ginatanaw nga, ang education, wala man ato gifreeze, no? Apan ang education atong gitagaan og ease in doing, no? So tanan kita magtinabangay para mapasayon. No? Dako kay ni nga challenge sa ato, Sir Loy, especially sa assessment sa atong mga learners, apan sa pagtinabangay nato tanan, na mamahimong successful kini ato ang school year sa life. Kung baba ang iyang academic, unsa ginahimo, unsang proseso ang ato ang ginapatuman ni sir? Kay naglisod man gani og pagsabot nga face to face kini pagkaha nga okay lang kag katong mga ginikanan nila nga nakahuman gyud. Adunay nahuman, no? O paunsa na lang tong mga ginikanan nila nga wag nakahuman og gamay ang bright. Dili matuduan ang mga estudyante. Tinuod ka na, no? Daghan tag initiatives nga pwede himuon, no? Mga teachers, pwede himuon. Doon na kita ay pwede man nga mo adto sila sa balay, sa mga estudyante, kung ma-determine nila, kinsa mga naglisod yun. Doon naman kita ay ginatawag na consultation, Sir Loy, nga open man nga to ang lines of communication sa itong mga teachers and students. No? Just recently, ito agani mi sa Alyosan, o gamo ang nahibaw-an nga ilahag yung ang mga teachers na gapaningkamot yun nga ma-contact nila, matuan nila ang ilahang mga estudyante nga nagalisod, especially katong mga doon nagay challenges sa pagsabot, labi na kay walay guidance gikan sa ginikanan. So kana gid ang ginatutukan kay man kaning pag-assess na to sa atong mga learners, dili man ni kay para pagtumok og pag-determine nga kani bugo o kani dili gid kabalo. Ang ato ang purpose sa assessment, makita na to og matagag feedback ang atong mga learners og asa sila naglisod og ang teacher willing kay mutabang og muhatag og assistance para ma-improve ang ilahang performance lang. Pero so far, kumusta inyong initial assessment, sir, sa sistema sa pagtuon karon sa mga estudyante? Lisod-lisod yun, Sir Loy, no? Dako yun nga challenge ni nga to, labi na sa atong paghatag o assessment sa atong mga learners. Mauna nga, daghan yun ng responsibility nga nahatag. Dili lang sa teachers,
pati po sa ato mga learners o sa mga parents. No? Mm. Sa ato ang mga teachers na mag-design yung sila assessment na mag-allow o flexibility, sir, lo, ikanang dili lang kay para sa isa ka estudyante para ang assessment pare-pareho tanan sa estudyante, no? Kinahanglan tanawon na sa mga teachers kung applicable ba ni sa isa ka estudyante or para sa adiri nga estudyante. So flexibility gyud ang ato ang kinahanglan og constant communication, sir Loy, sa atong mga learners and parents or guardians na mapabalik o mahatag sa ilaha ang feedback o kumusta man ang performance sa ilahang mga anak. Sa grading system, unsang itong ginapatuman karon, sir? Ang atong grading system, sir, lumaong maghihapon katong ato ang ginasunod sa una, no? Apan doon alay changes sa ato ang weight of distribution sa ato ang grading system. Sa una, doon naman tay periodical test nga ginahimo 4 times a month for the entire school year, no? Karon, doon na lang kita duha ka assessment component sa ato ang grading system, Sir Loy. Ang una, ang written work, o ang ikaduha, ang performance task. Kaning written work sa mga grade 1 to grade 10 na to, lahi-lahi ni siya percentage, Sir Loy, depende sa subject, no? Doon ay 40%, 60%, o doon ay 50-50, o doon ay 30-70. Kaning mas daghan og written work ang ato ang mga academics para sa nang science og math, Sir Loy, no, kumpara sa uban nga mga subjects nato. Sa senior high school pod mao gihapon, no, do na tay written works og performance task. Unsa nang level karon sa tuwang examination sa tuwang mga estudyante? Nata sa third grading na, no? Naana kita sa second quarter, Sir Loy. Tawag na kanang second quarter. Mu-end ka na siya sa February 6. Hapit na. Ginatanaw na to nga nakahimo na yung adjustments ang ato ang mga teachers, pati po ang mga learners na ito, parents. No? Kay ikaduhan naman tayo quarter. Murag arang-arang na ang ato ang pagdawat sa distance, modular distance learning nato nga pamaagi sa pagtuon. Sigun sa calendar of activities sa DepEd, sir, hangtod kano sa ang sa tawag ani kano sa ang paghuman sa klase. Okay. Yeah, yes, sa June 5 mo mao na ato ang last quarter na nga end og ang close ato ang school year would be June 11 kay pagkahuman sa June 5 nga academic end sa quarter 4. Doon na pamangkita ay other activities, end of school ride. At so ang last day sa school na to for this school year, Sir Loy, would be June 11, 2021. Subot pa subot niya na matuman na gitong plano kaniyang adto nga himong July or August ang klase. Murag nga na, Sir Loy, para apan pamanta, wala pamantay nagawas nga kwa na to, school calendar for the next school year. No, apan sa atong tanaw, kay mo end mantag June 11. So most probably, 2 months from that would be our opening of classes for the next school year, Sir Loy. Murag diha na gina padulong. Kay dugay, di ba dugay naman plano nga himuong August na lang ang pag-ablis klase tungod sa dili maayong panahon. Pero gisaya ni COVID, murag diha na gina. Yes, Sir Loy, kay dugay na ginagihimuan og survey apan sa una wala gyud ma-aprubahan nga ibalhin sa August, apan murag karon murag ang nature na gyud ang nagdikta sa ato ang himo tag adjustment sa ato ang opening of school year. Kining online classes sa dunay po advantages, no, especially dito sa mga kining ang ilahang ginikanan nagtutok or gitagaan gyud og enough nga panahon ang ilahang mga anak, pero dito sa mga kulang pod ang natunan mga ginikanan og kulang ang panahon, mao po ni ang bad news pod nga bad side, no, sa ingani nga sistema. But anyway, sir, daghang gyud ko salamat sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa. Basin do na pa kay dugang mga mensahe sa atong mga estudyante og mga teacher og mga ginikanan. Pagdikan sa ito ang mga schools division na office na sa itong SDS o duha ka USDS, so, no, ginaawag yun mo ang mga parents at mga learners nga let us be conscious and authentic sa itong pag-capture sa assessment sa itong mga learners, no? Pati din sa mga teachers nga kanabang dili nato tan-awon ang numerical value sa matun-an sa itong mga learners, but rather ang skills nga ilahang matun-an ang inyong makuha out of the modules nga ginapahimo sa atong mga kabataan na ma-develop nila ang skills
para ready ang atong mga kabataan nga mag-face kung sila na ang mamahimong lideres sa ato ang gobyerno, sa ato ang community, na ready kay sila para dili sila makulbaan, magka-problema o kunsa man ang mga challenges na ilang ma-face kung sila na ang ato ang mga leader o sila na ang ato ang mga magmando sa pagpadagan sa atong panggobyerno. Daghang salamat sa suporta nga ginatag ninyo sa DepEd o unta padayon natong suportahan ng DepEd at sama-sama tayo magtulong-tulong para maging successful ang ato ang school year 2020-2021. Daghang salamat Sir Lois o sa JFM sa paghatag o panahon o opportunity para mapaabot nato sa katawhan ang mga programa sa DepEd diri sa Cotabato Division. Daghang kayong salamat. Daghang po kayong salamat sa panahon na Sir Charlie sa imong gihatag ni atong programa. May buntag. Thank you so much po. Mga katinig inyo nga nabati si DepEd spokesperson Charlie Antipolo. So, mao na siyang tuwang sitwasyon. Wa tayo mahimo. Kay happy to ang po, mahuman, no? Ang school year 2020-2021. February, Marso, Abril, Mayo, Hunyo. Pwede, upat ka bulan pa. Oo, dugay-dugay. Dugay-dugay pa di ay. But anyway, ang nakalindot ni ini mga katinig kay ang mga bata na lang sa ilahang panimalay. So, mabantayan maayo sa mga ginikanan. Kana lang ang... Oo, ang problema. Dugay matulog, dugay mo. Oo, dugay matulog, dugay mo mata. Kay nga no, kana lagi ng dula ba? Magsalig kay Narwas Balay. Oo, di na... usahay gani, inig mata, diretso na, no? Di na masugo kay abini mo nagtuon, nag-email di ay. Di ginwalas mga kabataan ka lang tawagon ni mo, niya sugoon, wait lang! Wait lang, wala siya. Wait lang. Kay dili pwede mapalong kay nagdula, nagsugod, nagdulag ML. Mana ba sila dili mong kasabot ani pa kay wa man si mong kabata kapanahunan. Masuko pa no. So na lang. Mga katinig, importante kayo sa tong panahon karon sa mga bata. Ayaw gid ninyo kalimti ha ang pagpatumaro sa Kidiyaki vitamins aron matabangan sila nga muli ko ng ilahang immune system o ang ilahang memorya. Oo. Ang atong mga bata mas munindot ang ilahang pamati. Basta makatumar sa Kidiyaki Vitamins. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:55 na. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato, ang ihang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa ihang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamins. Niya nga haplas po na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabustos na ang taon. Yan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo yun na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sa diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sa Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Ay, maya pa si Gwen. Nakatulog na kalawin. Apan akong bay na? Di man gani makausa? Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Akira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimay mo din sa Akira 5-in-1 Coffee, hain? Pwede ba din ako, hain? Kini na atong himuong kapihan, arundo na tayo kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, hain! Ang Okera 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol mga higala. Bilongga Gold timan ininyo. Bilongga Gold mapalit na sa mga butika. Feel
Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Nak, naon sa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila. Giguto mangod ni ma, wala mangod kay gatas. Anak, di magiing nga nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon na ko ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, doon na kita isa kaminuto na lang nahabili na itong programang Tinig ng Bayan samtang sa pikas sa bahin sa isgutanan diri sa Sanggunyang Panlunsod sa Kidapawan. Kung diin na mga katinig hangtod karon na kinaginihisgutan pa sa gihapon ang wala na or sayo nga pag-adjourn itong regular session nila ni itong Huwebes. Kay nga no manggod mga katinig sayo ni adjourn. Kay wala man daw sila kopya sa ilang order of business. Ang rason, why pampalit og bond paper ingon man ang printer. No? Kay nga no, 36,000 lang ang gihatag MOOE. Sa city government alang sa 2021 budget sa Sanggunyang Panlunsod o ingon man sa SP secretary. Okay, nag-offer kining mga konsihal, maghatag ko, mag-donate ko. Pero ni barog mga katinig si SP secretary Attorney Christopher Cabilin nga dili pwede ang donasyon sa usa ka legal nga departamento. Oo. Ya, dapat yun nga tagaan yun og eksaktong budget. Ang rason ni ini sa majority block, kaya nga nabitawa ninyo madipinsa sa hektarong ang budget ninyo, sumaw na nitabo ron, ayaw migmahaya na onya karon kaya nahitabo naman eh kinsa itong mahaya na ini. Kumusta ang inyong pagpanerbisyo sa katawhan? Ang number one nga naapektuhan mga katinig, ang katawhan nga gipanerbisyuhan sa mga gi-elect ng mga honorable sa Sanggunyang Panlunsod. Daghan unta kayo nga mga dapat hisgutan tagaagi gayon. Pero tungod ni ini nga mao nga sistema kinsa atong mahayan. Wala laing mahayan, kamong tanan. Unsa tong termino ni kwan councilor katong nasuko sa kang vice? Los nimo. Mao na ni tabo los ninyong tanan. Kay ngano? Asa man ninyo hanggi panumpaan sa katawhan ang paglingkod o paghatag o eksaktong serbisyo nga dos katawhan, di ba? Kung sa ginahimo ninyo diha, kwarta-kwarta na lang bintaan eh. Pastilan ng tawon, maluoy mo sa inyohang katawhan, nga inyohang gisulti, nga inyong pag-servisyuhan. Alas 7:01 na nga itong oras. Musunod na nga alas 7 balita. Dagang salamat. Ato na lang atangan mga katinig kung sa'yo mga sulod ng mga hitabo di Sanggunyang Panlunsod. Akong partner na si Gabong Ponyo, Tinig 4, Loy Rosario. May buntag ka ninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.